So nata sa atong pagtuon kanang about sa prayer no ingon sa Biblia ingon sa Ginoong Hesus sumala sa atong gibasa ingon sa Biblia as and it shall be given you seek and you shall find knock and it shall be open unto you so ingon sa Ginoo pangayo ikaw pagatagaan as and it shall be given you for everyone that ask it receive it kay matag usa nga nagapangayo nagginaghatag ang Dios so ingon sa Biblia sa James chapter 4, James chapter 4, yung sa Biblia, dere, um, verse number 4, yung Biblia, uh, page 1,257, 1,257, sa ito ang um, James Bible, King James Version, uh, 1,257, James chapter 4, yung sa Biblia, verse number 1, from uh, from whence come come wars and fighting among you so asa man kita ang mga panag-away kaninyo asa man ligagikan from whence wars and fightings no asa gikan asa, asa ang giyera o mga pag-away diha kaninyo come din at hence even if you're last that war in your members so nung sa biblia ang hinungdan sa mga panag-away panagiyera tungod sa mga kaibog no Nung sa biblia the last and have not the kill and decide to have so naibog ka pero wala ka nakaangkon you kill and desire to have and cannot obtain. So, nipatay ka para unta makailog ka, para makakuha ka sa mong naibgan. Pero kung sabi niya, but wala ka nakakuha, nga ano naman. Kung sabi niya, you fight and war, yet you have not, because you has not. So, kung oh, wala ka na ka na, dali mo dies, hindi mo dahi, dali mo sa Biblia, nakipag-away ka, no? You fight and war, yet you have not wala gihapon ka nakaangkon nga because he has not kay wala ka nang sa Dios sigon so, sa Biblia pangayo ikaw pagatagaan no kay tanan na nga ka nakapangayo pagatagaan sa Dios Kaya nya bible dayo dai ana so ayon sa Biblia wala ta nakada, nakadawat tungod kay wala ta nangayo diha sa Dios. siya sa Matthew 7 ito, balik ko na to ang text ganina. Matthew 7 there is a page 997. Page 997 sa to ang Beams Bible King James Version. Ngayon ng Biblia. Tingnan sa Biblia, there is a Matthew 7 verse number 9 to 11. Ingon na Biblia, or what man is there of you or whom If his son asks bread, will he give him a stone? Sa Biblia, unsa mga klase nga tao nga naa diha kaninyo no kung ang iyang anak mangayo og tinapay tagaan ba niya og bato or if he has a fish will he give him a serpent so kung mangayo ang imong anak og isda tagaan ba mo na og bitin so sa biblia if you didn't being evil know how to give good gifts unto your children so sa biblia kamo mangani nga makita kanang mga kabaluta kung ang maayong regalo atong nga hatag ato sa atong mga anak. Diba? Ang maayong nga gasa nga atong sa atong mga anak. Sa Biblia, how much more shall your father which is in heaven give good things to them that ask him? So, sa Biblia, samot na ang atong amahan, no? Sa Biblia, nga balaan nga Diyos, so, sa Biblia, nga naa sa langit, kapalo siya mo hatag sa maayong butang, nga ito nga nila nga nangapangayo. Sa so, Biblia, nga nila nga nagaampoy, sa Biblia, kapalo mo hatag ang Dios kung sa ilang kinahanglan sa so, katong mga nangayo. Sigusa Biblia nga naman kita mismo nga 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 makasasala klase nga mga tao ang atong anak di dato na dili nato pasagdan sa atong amahan nga tua sa langit pero mo nga Biblia pangayo nga to sa imong amahan nga tua sa langit sa imong kinahanglan Sigusa so Biblia sa Philippians so kung sino pagampo nga rika nako sa Philippians chapter 4 verse number 6 Philippians chapter 4 Page 1223, 1223, Philippians chapter, uh, chapter 4, verse number 6. Digo na Biblia, Be careful for nothing. So ayaw kabalaka sa bisag unsang nga butang. Kanang careful, diri ka na mag-amping ha. Kanang, ayo kabalaka, no? Ayo kabala ka, sa bisag unsang abutang, But in everything, by prayer and supplication. So yung sa Biblia, Pero sa tanang butang, dapat lang kapag ka, dapat na nga, ka, nagkapanghangyo ka, yung sabi niya, with thanksgiving, ang papasalamat let your request be made known unto God. Yung so, pasabot, yung sabi niya, isulti nga to sa Diyos, ang imong gikinahanglan. So, yung sabi niya, ayaw ka bala ka sa mga tagbutang, ang na naadres sa imong, imong na, sinatian, Karon mga panahon na, yung sabi niya, kapag sabi niya, but in everything, by prayer and supplication. So, yung sabi niya, pagkampo nga rin ka na ako paghangyo gani ka na ako. So nga nung di man ito sa Diyos, nga naman, basig mapasigarbuhon ta, tubangan sa Diyos. So, basig pagtunin mo, kaya nang mutanan, buhaton dali sa katibu kalibutan, pero basig ginoon, kaya po na, hindi <coughs> lihatag sa Diyos, so nga tumaki. mga, nga eh, pwede siya mohatag, kung babag ba. So nga sabi, hindi <laughs> ba, kung nga sa ginoon, pagpaubos ka rin ka na ako, pangayo, no? -ma -ma nga mapasalamaton, nga naga, yung sa Biblia, let your request, no? Nga nagapahibalo ka sa imong, uh, pangapanghangyo, be made known unto God, no? Mabalan sa Diyos. Masa kaya sa 1 Peter 5.7, ako basa ko na kaninyo, casting all your care upon Him, for He careth for you. Sigur sa si Biblia, ibutang ang yung tanan, kabalaka diya sa Diyos, yung mga, yung sanay, may mga uh, idangup diya sa Diyos, yung mga tanan kabalaka, kay siya, yung sa Biblia, naga-care para kanimo, no? Naga-amuma, yung sanay, naga-amuma, um, um, uh, naga, naga, kaya na siya pagtagada ka rin mo, no? For he carried for you. So, nga sa Biblia, ask and it shall be given unto you. Seek and you shall find. mo na nga sa Biblia, you have not because you ask not. Wala kang nakadawat, kaya wala kang kinangawyo. Ingon sa Diyos. So, uh, panusahay, ginaya itong mga pagampo, Napo ito bagang ang Diyos? Usahay, so, yes. Di ba? Nandai, nakangayo na ka sa Diyos. Ang tubag sa Diyos, diha diha da yun. Lihatag niya, yes, ang tubag niya. Kaduwa po, pwede po dilit sa Dios yung mong kay na yung mga pus, na yung mga kuan ba nga hindrances no kanang mga babag nga sa hindi ka tubagon sa Dios imong usahin usahay pud ang imong pagkampo dugay tubagon sa Dios gusto sa Ginoo makabalo ka magpaabot ba no wait kung sino pagpaabot sa kadali ihatag ko na sa tukma nga panahon no so na may na mga pipila nga mga pagkampo diri ha nga diha diha ra nagtubag ang Dios no so, sa 2 chronicles sa 2 chronicles sa atong old testament 1 King, Kings, 2 Kings, 1 Chronicles, 2 Chronicles, chapter number 13, 2 Chronicles, page 508, page 508 sa itong Bims Bible, King James Version, 508, page 508, 2 Chronicles, chapter number 13. Di kundi ang Biblia, page 508, verse number 3, Second Chronicles chapter 13 verse number 3 And Abijah set the battle in array with an army of valiant men of war and even 400,000 chosen men. Jeroboam also set the battle in array against him with 800,000 chosen men being mighty men of valor. So, dua are two hari there, no? Isa hari sa Judah, sa kingdom of Judah, ug hari sa hari karian sa 10 tribes of Israel, no? Kining hari sa Judah nga mau si si Abijah, nag andam nagandam andam siyang sundalo, no? Para ipag-away siya kay Jeroboam, kay Jeroboam, nasa 400,000 ka mga tao. O si Jeroboam, madun na siya mga 800 ka mga 800,000 nga mga tao. Ibig sabi da, kini 800 ka mga tao nga tao ni Jeroboam, may sabihin da, mga valiant nga mga tao, ibig sabi da, chosen man, mga pinili ba, mga special forces. Ibig sabi da, mighty men of valor, mga isog nga klase ng mga tao, no? So mga pinili nga mga tao, mga isog ng mga tao, 800,000 sila dubli sila sa kada ganon sa mga tao na naa sa kaya Bayja, no kanang hari sa Juda pero kani si, si Jeroboam sa Jeroboam nagpakasala ni siya sa Dios no kani singba siya og nagbuhat siya og sariling dios kay mahadlok siya ang mga tao muadto sa Jerusalem ug tarikdan siya sa mga tao ngayang giharian no Sumo ni nagpakasala siya sa Dios apan ni sa Biblia sa verse number 13, Kada nag-aw, nag-atubang na kini si Abayja o si Jeroboam sa verse number 13. But Jeroboam caused an ambushment to come about behind them. So si Jeroboam dahil, no? Samtang kini si, si Abayja, no? Nag-andam siya mga sundalo. Nag-historya nga ito kanina. Igong si Jeroboam siya upang mga sundalo, liputa sila sa likod, no? So nag-andam sila ang ambushment about behind them, sa likod nila, no? Gipatuyukan nila, bawa kabantay, ni, tuwan ni kabantay ni mga taga Juda kini mga tao ni Abijah. So they, were before Judah and the ambushment was behind them. Verse 14, and when Judah looked back, behold, the battle was before and behind. So karon na tingala ang mga sundalo sa Judah, no? mga tao ni Abijah, nga ang ila ning kalaban na nasa tubangan ug sa likod. So gamay ra sila katungara sa number sa kalaban ug napalibutan ba gyud sila. Himo sa Biblia, the battle was before and behind and they cried unto the Lord and the peace sounded with the trumpets. Pero unsa buhat nila sa mga tao ni sa mga sundalo ni Juda kaning sa tribe of Judah wala sila nagpanic. Ang una, ang una lang buhat dayon. Itawag sila sa Dios. Kun singgit sila sa Dios. Tang ayos lang pagkita ba sa Ginoo. As and it shall receive, you My know? ass and it shall be given unto you. So nangayaw sila og tabang dai sa Dios. Ikaw sa pamantang mga tabang dai. Now ang pinaka imong sabi better to trust in the Lord the confidence in princess, no? kung so, sa Biblia, mas maayo nga mosalig ka sa, sa Dios kaysa sa mga kauluhan rito sa kalibutan. Tingnan sa Biblia. Sana eh. Dira sana. Asa ka tong Jeremiah 17. Blessed is the man whom the Lord will make make it his hmm. on whom the Lord uh, on whose hope the Lord is. Ang so, sa Biblia, mas bulakan ang mga tao na nagsalig din sa Diyos. Ang ilang paglao, mao ang Diyos. So, sa Bisaya pa nga pagkasturya, no? So, sa, dito na sa Jeremiah 17. So, yung sa Biblia, kini mga ha? Wala silang salig silang numero. Kabulu sila outnumbered sila. kabulu sila gamayra sila. Pero ang ilang nabalan, mas gamahan ng Dios nilang ilang gisaligan. So, nisa, inintawag sila sa Dios. So, yung sa Biblia, for the battle is of the Lord, no? God is a man of war. So, yung sa Biblia. And when Judah looked back, in verse number 15, then the men of Judah gave a shout, and as the men of Judah shouted, it came to pass that God smote Rehoboam, Jeroboam, and all Israel before Abijah and Judah. And the children of Israel be fled before Judah, and God delivered them into their hands. So, yung sa Biblia, sa so, nanitawag sila sa Diyos, ang Diyos, no, may palingkawas sa mga katawan sa Judah, no, sa mga sundalo sa Judah, against sa Israelites, kaya nagpalibot kanila. Bupasabot, Kimbe si katong daghan kay 800,000 nga mga sundalo na mas labaw nga daghan sa sundalo sa mga taga Juda na pildi naon sa gira. Dili tungod kay maayo ang ilang mga sundalo. Tungod kay ang Dios nag uuban kanila. So dili nangayo sila og tabang sa Dios. Ang so, susubsa batong sino? Pangayo og tabang ngari kanako. Salig ngari kanako, no? Kay bulahan ang tawo nga nagsalig sa Dios. Ug ang paglaom -um, niya sa Dios lang. Gusto mo ngon sa Biblia nga naman, Because with God, nothing shall be impossible. Wala imposible sa Diyos, yung sa Biblia. Hmm? So makita na ito, na kining mga taga-Juda, ni daog sa gira, sa dahil ni tawag sila sa Diyos, sa daan, ni sila rely sila sa Diyos, no? ay sila tabang sa Diyos, sumumbo. Nakita na ito, kaya may tubag rin ng, ansya, may tubag Diyos, diha, diha silang tawag. Ba? So na yung mga tao, ang mga, mga, mga pag na ginatubag dahil sa Diyos. No? Kinahanglan ng mga kayo. Pero na po yung mga pagampo, nga usahay, yung sa Ba? kabalo sa tuk mga panahon kung saan ako bago mga, mga pagampo sa Lucas Luke chapter one verse number five Luke chapter one page Page uh, 1055, one 1055, Luke chapter 1, verse number 5. You know the Bible? Luke chapter 1, versículo 5. You There was in the days of Herod, the king of Judea, a certain priest named Zacharias. No, adunay of the course of Abaya and his wife was the daughters of Aaron and her name was Elizabeth. So, makita na ito ang pare, no? Kasi si Zacarias, na sa siya asawa. Siya asawa. Anak ni Aaron, no? Kaling araw Aaron, itong high priest ba? Mga kaliwatan niya. And her name was Elizabeth. So, makita na ito sa Bible. Ang mga pare sa Bible, na asawa. Di ba? Ito sa Biblia, verse number 6, and they were both righteous before God. So, naglakaw sila nga matuloy niya sa Diyos, matarong niya sa Diyos, walking in all the commandments and ordinance of the Lord blameless. No? Naging nagkinabuhi gyud ng putli diya sa no? So ingon sa Biblia, kini mga tawhana, no? Nagkinabuhi nga putli, no, mag-asawa. Kapani mo sa Biblia, and they had no child. Wala well, sila anak. Because that Elizabeth was barren kasi Elizabeth mangod, dili ka anak, di ba? Unsa ta gana? Bao, balo, baog. Mao sa ba barren and they both were now well stricken in years. So sabot kini kini si Elizabeth, no? Ingon sa Biblia, dili maka anak, Ug na ba jud? Will streak in years, no? Tako na kailang lang panira And it came to pass, ubos about, minopos na si Elizabeth. Ubos and it came to pass while he executed the priest office before God in the order of his course. So kini si Sakarya so sa gabuhat siyang buluhaton para sa Dios, isipo sa kapari, no? According to the custom of the priest office, his lot was to burn incense when he went into the temple of the Lord. So nagbusulog sa incense, kung maadto siya sa templo sa Ginoo mo ni trabaho ni ni Zacarias. and the Bible says and the whole multitude of the people were praying with, without at, at the time of incense and there appeared unto him an angel of the Lord standing on the right side of the altar of incense so nang nagpakita karon no sa so, nang nagabuhat siya sa pag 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 maghala -ha do ginsin so pagsunog ginsin so ngadto sa Dios yung sa Biblia na angel na nga napakita ngadto kay Zacarias no on the right side of the altar of incense. And when Zechariah saw him, he was troubled and fear, fear fell upon him. So, yung sabi, sa nakita niya ang anghel, no? Actually, siya gabala Yung sa niya, huwag na hadlok siya, no? Apan ko sabi niya, but the angel said unto him, Fear not, Zacharias, for thy prayer is heard. And thy wife Elizabeth shall bear thee a son, and thou shalt call his name John. Sabi ko ng anghel, no? Elizabeth, ayaw ko siya sa Zacharias. Ayaw, kahadlo ka na ako, Zacharias. Ang anghel, anghel, anghel ba? Kaya nakita ni sa ay hey, yung kahadlo ka. Nung angil siya, kayo hey, kahadlo ka na ako, Zacarias. Kaya ang imong pag-ampo, gidungog sa Dios, no? In the Bible sa, And when thy wife Elizabeth shall bear thee a son, and thou shalt call his name John. Sige so sa Biblia, kaya ang imong asawa nga ni si Elizabeth, sa tutigulang na na, no? Sa so idara na na, yung sa Biblia, makapanganak ni hapo na, o pangandiyang inyong anak, o John. Diba na? Si Juan, the ba John the Baptist. So na ito, Begini si Zacarias, dili po siguro kartong adlaw ra po sa nagampo no maka anak sila. Kay sa katigulan nila kadya pa noon sila si Ampo. Subo pa sabot. Sa panahon pa siguro silang kapatanon, sa pipila pa lang sa katuig naguban ang isip magkasawa, nagampo na ni daan siguro si Zacarias ug si Elizabeth nga Ginoo you know, tagaay mig anak. Aban gihatag ang ilang anak muna pasabot, niya, you know, ay, no? sa dihang katigulan una nila. Subo pa sabot, tingod kino. Kay mga pagampo no nga dugay tugbagon sa Dios. Pero kabalo ang Ginoo you know, karon sa ni mo na kuno sa ni atubagon. Tama? So kabalo kabalo ang kabalo ang Ginoo ang tama nga panahon. mubusabot sa bot dili gyapon ulahi ang tanan. So paminaw sa tao kay mubo ra sa tao mo kita mga tao mubo kay tagpasinsya sa ato mga pagampo. Gusto nato diha diha dayon pero mo sabi ba a thousand years with the Lord is one day. No so ato ah sa kalibo ka tuig pero sa Dios isa pa lang nakaadlaw. So mo wala na ulahi permit ang Dios. Kita lang piling na nato na, to, na ta. No no ulahi ang Dios. So na yung mga tubag sa mga pagkampo. No, yung sige, no, pangayog, ikaw pagkatagaan. No, panuktok, ikaw pagaabrihan, Pangitaw, ikaw makakaplag. So yung sige, no, pero usahay, paubuta po ng tubag sa Diyos sa imong mga pangayo No? So na yung mga tubag sa Diyos, nga diha-diha dahil, diha, nga kinangla na rin mo. Kung so, na po yung mga tubag, nga dili dayon nihatag sa Diyos, yung naman, dilit pa ang tukma nga panahon. No? So na yung mga tubag, di ba, nga, yes, dayon na bang pagkampo. Na mga tubag, nga, dili dayon ayun sa ni, paabuta sa imong ang tubag sa Dios paabot lang sa antok mga panahon pero na poy tubag ang Dios na dili dili kanya tubagon so kung sa Ginoo dili poy dunay imong pagampo no ngano man may mga pipila ka mga rason ngano dili tubag sa Dios ang atong mga pagampo no dito ta sa James chapter 4 so bisag muna muna nimo glood oh, di ba so nagglood na gikan na sa gate siguro pengon diri sa sa pulpit to pero wala gyapon imong ipanga wala gyapon gitubag sa mo magampo kay na mga So, mga na itong karon hindrances sa ato mga prayers, sa mga babag sa ato mga pagkampo, nga dili tubagon sa Dios. Dire sa James chapter 4 page 1257, 1257, James chapter 4 verse number 2 ingon ang Biblia. Ye lust and have not, ye kill and decide to have and cannot obtain, ye fight and war, yet ye have not because ye has not. Kung sa wala mo na kadawat, kaya huwag mo nangayo. Parang kung sabi sa verse number 3, He asked and received not. So nangayo na ka, pero huwag ka kadawat, gihapon. Sige kung sige no, primero, wala ka na kadawat, kaya huwag ka nangayo sa kuha. Pero usahin, nangayo na ka sa kuha, pero wala ka kadawat. Tingnan nga naman, yung sige no, because he asked a miss that you may consume it upon your last. Kung sige no, kay sayo pin mo mga pagpangayo. Kung sige no, kay imo ra nang gamiton ang imong gipangayo sa imong kaibog. Tapos sa bote, kung sige kay ka na gipangayo, di naman nagkinanglan. Diba? Sa imong utang, nangayo, ginugilo helicopter. Kalau tengah masih lagi helikopter, ngeri mungkin ala helikopter, deh pak. Belum berdrive, no. Bawa kau kau pang tubil, deh pak. Swingon segino. Di di mana kini hanglan? Kau pun kau landinganan. Swingon segino. Yes, ames, na chiku munsu around last usay magod. Natay mga gusto sa tung kinabuhi no, pag tuna tung kinanglan nato pero nasina ra dito sa uban. Naibog ra dito sa ubang mga tao kay naa sila wi kita wala. Pero pangutan na kinanglan ba nato na. Sigun sa Gino, wala to bagay mo pagambo kay dili ni mo na kinanglan. Kay nabi na sa Ten Commandments, siguro mong gudsigin ako. Ano yung kanapulo ka sugo bitaw? Thou shalt not... Basta ako nakunin sa Bisaya. No? Exodus chapter 20, verse number 17. So, part sa Ten Commandments, no? Exodus chapter 20, verse number 17. Dingon sa Biblia. There is Old Testament na page ko ano siya. 85, no? Page 85. So, yung sa Biblia, verse number 17, Exodus 20, yung sa Biblia, dili ka maibog sa balay sa imong silingan. Gwapo lang mga balay, mo dili na kayo. no? Sa'yo may nga na, pero yung sa Biblia, dili ka maibog dili ka maibog sa asawa sa imong silingan ni sa iyang lalaki sulugon so di ka maibog na sa trabahante ka wala ni sa iyang babaeng sulugon ni sa iyang baka ni sa iyang asno sa so, kung sa biblia kung unsa na sa iya unsa imong katigyunan nga na siya unsa imong kahiyupan nga na iya, sa biblia ni si bisan unsang butang ana sa iya sa imong silingan so kung sa biblia ayaw ka ibog sa mga butang nga na sa imong isikatao ano so kung sa Ginoo usahay wag itubag imong pagkampo nga na sinara sa mo silingan no na ibu sa butang na naakan niya mano singo dili gini mo to kinahanglan imo ka ibu so usahay Muna na nga wala gitubag sa ato sa Ginoo ang ato mga pagambo kay di gyud nato kinahanglan ka ibu gra sa Bibliya magod sa hebreo hanon Hebrews 13 no Kaya karong kalibutan na magod matintalon kini kalibutan Sabi na, so, na, na mga TV, na cellphone, na kay kuan. So kung sa ipakita na sa cellphone, advertisement, ipakita sa TV, advertisement, kumato ka sa mga mall baka, pag tuunin mo, tanan mo makita, ang kinahangla ni mo. No? Pag tuunin na to, tanan mo kinahangla na ito, makita sa palibot, atong kinahanglan, dili di ay. So, kung sa gino, wala ka nakadaw-dawat, kaya dili mo kinahanglan. So kung sabi na, Hebrews 13, Hebrewano Kapitulo 13, versikulo 5. Tingnan ang Biblia, hantod sa size. Tingnan sa Biblia, Drea. Ako pasahon sa Bisaya na lang. Tingnan sa Biblia. itugot ang inyong pag pagkinabuhi. No? Let your conversations, tingnan sa Biblia, without covet covetousness. Tingnan sa Biblia, itugot nga inyong pagkinabuhi, walay pagkamaibugon ug magkontento pinaagi ni anang ang mga butang nga inyong gibatunan sa so, imong Biblia kung say na imuha, muna sa imong karon mo na imong yung sige makontento na ka na, malipay na ka, naka, naka, naka inga naman. Usahay ang ubang mga tao, nagtanaw po sa'yo mo, unta, manapong ko inga na. Ano? So, ang bubosabot, mong tao sa kalibu, usahay, nagtanaw na tayo sa mga tao, nga ahed sa tuwa, di ba? Inga na, inga na, gito ng mga tao. Pero usahay, watakabalungan, nabarang mga tao, nga mga butang na sa tuwa, nga gusto po nila di ba? So kung sino wala ka appreciate kung sino nasa tuwa, kung sa Biblia, kaysa sa mingo na ko dili gayud mo kanimo, ni mo salikway kanimo. Sigon so, mong gusto kung makontento ka, kabalo ka ma malipay kung sino nasa imo ha, kung sino, kita ka biyaan. Di ba? So, so but, unsay mong kinahanglan, ako na ihat ta mo, kung sino, mao kita mahimong maisugod nga magsulti ang Ginoo, mao ang akong magtatabang. Wa ko dili mahadlok kun sa ang buhaton sa tawo ngari kanako. Sigon so, sa Ginoo mangod. Kung makontento ka, kung gili kumubiya sa imuha, makaingon ka nga ako gina nag-supply sa mong kinanglan. Ano sa ingon Pag makontento nga nagkinabuhi sa kalibutan, ug kabalo ko kung sa imong kinahanglan. Kay nangayo ka sa kuha sa kinahanglan, hatag ko na o para makabalo ka. Para mudayeg ka sa kuha, ako naghatag sa imong mga panginahanglan. Sa imong godang tao, kay gipanganak sa kusgan kayo. Kung ano niya, ang kusog niya iya harig ito. No? Magis ka da dai, gidai no? Salamat Ginoo. You know. so, kay mihimo ko ni mo ngani. Ngani ko kana. Kana healthy ko nga klase nga pagkatao pagkahimo nimo, di ba? Pagtuog niya nga deserve you dyan ito, di ba? Sige, lihin mo ito sa lain, sa, sa ginoong, ngalay lahi, di ba? Sige, sige, makontenta ka kung sa'yo na si mo. Ano naman, ano naman, ginoong sa 1 Timothy. 1 Timothy, chapter 6, sa o New Testament, yung sabi, la unang Timothy, o kapitulo 6, versikulo 6. Yung sabi, la, 1 Timothy, chapter 6, verse number 6. Tungon sa Biblia, 1 Timothy chapter 6 verse number 6. apa ang pagka Dios noon uban ang pagka kontento o sa dako ang ginansya. So tungon sa Biblia, so dili na nang pagka negosyante nga dako ginansya ang dako nga ginansya gid daw. Tungon sa Ginoo. Tungon sa Biblia, ang so, kinabuhi ka nga Dios noon, busa nang kinabuhi ka nga matarong nga kahadlok sa Dios kung sa Biblia, ug kabalo ka na kontento kung unsay gihatag sa Dios diha kanimo. Tungon sa Biblia, dako na nang ginansya. Ano malipayo na kaana ang kinabuhi. Tungon sa Ginoo. Kay kita wala gid dala ngani ni For we brought nothing into this world. So, wag kang kalibutan, ayon sa Biblia. It is certain that we, we can carry nothing out. So, ayon sigurado po. Kaya wag magkidalaan din sa kalibutan, sa so, nagipanganak ka, ayon sa Ginoo, hindi ka matay nimo, wag po kidalaon. Tama? So, ayon sa Ginoo, ka sa pagpanganak nimo, mamatay ka nga. Kanay mong salina, gwapo ka, barong, naglubong sa mo. Malata, malata na, barong. Di mo madala na Baro, diba? So, yung barong, di ba? So, ayon sa Ginoo, ang pagkadiyos noon, ang panay pagkontento, kaya ayon sa Ginoo, mo na nakong ginansya, ayon sa Biblia. Bersikulo 8, ang bersikulo 8. sa nakabaton pagkaon ug sapot, kita pinaagi niini ni makuntod. Ni sa having food and raiment, let us there will be content. Ingon sa Biblia magod. Ang kinahanglan sa tao para mabuhi lang pagkaon ra sa sanina. Dili ka hubo nga dili ka maulawan, wala ka, di ba? Ingon sa Ginoo, kabalo ka ini karadlo ni mamahaw paniudto panihapon Ayuban, 노, na kay gikaon. Ingon sa Ginoo, mao oh! ra nay mo para mabuhi sa kaliputan. Di ba? Kana uban makaputang bonus ra na. So yung sige no, kung kabalo ka kontento, kung unsay nasa mo ha, ah, kakingon dyan ka nga, labaw pa rin so kinanglan kong ginangla na nasa ko ha. Kamu kayo pagkaon ano, na kayo sa nina, usay na patay balay. So bonus na gani ang balay dahil yung sa Biblia. Nalangin ang na gano'n sa Diyos, kaya naman, yung kamatay na mo na dalay mong balay. Diba? So yung sige kung no, ka makuntinto, yung sige no, kabalo ka makuntinto, yung sige no, kabalo ka sa iyong kinangla. So yung sige no, usay, wala ka, usahay, bisay nangayo ka sa kuwa, wala ko na ihatag, gano'n man. Kaibugra na nimo. Kasina rin mo na sa uban. Sabi so, sa Biblia, in Proverbs, ay sa katao rin ng kampo. Kini sa katawad ng kampo. Dato kayo sa Solomon eh. In Proverbs, kini si Solomon, ba? Pinaka pina, pina, gold ang iyang. Kaya natuwig na yung maabot siya ng mga gold, di ba? Ang iyang truno, gold. Diba? Kung saan na lang tong yung buhat niya na Mga, mga plato, yung mga, yung mga baso, mga gold to. Pero yung siya, yung sa Biblia, sa Proverbs 30, sa nang isulat niya yung Proverbs, kining panulti panultihon, Muna so, yung gingon niya. Ito so, sa Bisaya. Proverbs 30. So, minawa ko ninyo. Proverbs 30 verse number 8 down to verse number 9. Yung Biblia. Remove far from me vanity and lies. Give me neither poverty nor riches. Feed me with food convenient for me. Lest I be full and deny thee. And then say, who is the Lord? And or lest I be poor and steal and take the name of my God in vain. So, ito yung sa Bisaya. Sa Proverbs, panultihon. Proverbs Panulti hon kapitulo 30 ingon sa Biblia bersikulo 8 ngon ang Biblia ipalayo gikan kanako ang kakawangan og mga bakak ngon sa Biblia ayaw ako hatag kakabos ni mga bahandi Pakana na ako pagkaon na angay alang kanako so ang ipakan niya wa ko wala siya ningayo ga Ginoo padatu ako ingon lang siya ayaw lang ko pagpubri kay ga Ginoo ayaw pug ko kayo pagkadatu ah ingon lang siya tagay lang ko sa kung pagkaon kada adlaw nga sakto ra kanako kada adlaw so kabalo sa ginalan pagkaon go di ba para mabuhi So muna yung ni, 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 King Solomon. So natagpo na siya, hindi nga mangod siya. Kung basa ko ng Ecclesiastes, mangod, na, kung, kung inigatulog niya, natik awit siya ha. No, na siya mga gold. Bisa kung gusto niya. Bisa kung siya, babae, naapod. Pero yung siya, ang tanan-tanan butam, kawang lang siya sa Diyos. At, kawang lang tanan, busubot. Sa dato kay siya, tanan na gusto niya, naangko niya, pero namatay siya, nga dili malipay yun. No, kaya nga naman, dili makatagbo, ang tanan. Yung sabi, ah, makatagbo si moa ang pagka-Diyos no, na pagkabuhi nga tinarong, na naay baka kontento kung unsay nasa'y mo, yung kung si Gino, dako na ginansya, siya, dako no, nga kalipay, mauna yung si Solomon, ulahe siya ang kinabuhi, yung siya, yung siya, ang importante sa kinabuhi, no, mahanlo ka sa Diyos, no, huwag mo siyang mga sugo, kaya naman, mauna hinunggan, mauna hinunggan, ganoon ang tao, gibuhat sa Diyos, di ba? Okay, para lipayo ni mo ang Diyos, huwag ang Diyos, kabalo ka, maglipay ka ni mo, yung sa Biblia, mga God, Delight thyself also in the Lord, and He shall give thee the, the desires of thine heart. Ang sa Biblia, kung imo mo ang lipayo ng Diyos, sa iyong pagkinaboy sa kalibutan, sa iyong pagtuman siyang kasuguan, ang sa Biblia, kaya niya ihatag eh ang gusto sa iyong kasing-kasing. kung gusto sa iyong kasing-kasing, pag Diyos na kayo ka, dila mga, inibog ng mga butang na. Ano? Kanang butang, nakabalo ka, at tinuod nga na ay kalipay. Yeah, ano? Sumunay so, mong, sumunay so mong si Solomon, pagkaon ng yod ginoo, sakto yun nga dili jud ko magust magutman di pugo magut di, di ko mapas mo di ba so ingon siya basin na ko mabusog so kung imo kung padaton gino you know, mabusog na ko ug gilimod ka ug mayon kinsa bang Ginoo so ingon sa Biblia ingon si ingon si Solomon indi mo dato magugo Ginoo ingon sa wa ko gina ngayo nga ng mudato ko ingon siya mo kaon lang jud ko kada nay jud pagkaon karalo para mabuhi te basin man ko di madato na ko dinaw nimo ang tao ba pagdato na kaya sa mo tawag Ginoo Sampit mo ba ginoo nga naman mo ginanglan, di ba? Ang ginoo, uban ni gusto mga lakaw, protection ni ko. Namo kay mga mga bodyguard, di ba? Na kay mga unsa ni, bisan unsa na lang mong saligan sa kalibutan. So din na kay mo ila ginoo. So ayon sa Biblia, kayo ko na tanan ginoo, may basig makalimot na ko sa imo, ayon ubasin O na ko mahimong kabos. No ang tao ba kita mo. O mga man kam na yung na yung pro pro mausab tao pag magkano, ang ginoo ra gid mausab. Ano mo sa Ginoo ra gitom sa nagadango pero hindi. Musa oh, bila ubasin ako mahimong kabos ug mangawat ug -mang mogamit ni kawang sang alang sa akong Ginoo, sa akong Dios. Sigun siya, akong gipaon po Ginoo, makakaon ko kay kung ano man. Basi gimo ko mo po kayo. Sig mangawat to niya ko. Ano mangila do niya ko nya maulawan ni nungka. Sige so, pa ngayon ang Ginoo sa Ginoo. Dili ko mapasmuhan. Akong panimalay ni mapasmuhan. So okay na na. godliness with contentment is great gain. Ngunit sa Biblia, having food and raiment, let us therewith be content. So yung sino, kalipay lang sana ang nasa imong karon. Ingon naman, kabalo na ko sa tukma nga panahon, ihatag nako ang imong gikinahanglan. Pero pangayo sa ko imong kinahanglan. Sa imong kinahanglan ayo sa imong kaibog. Singon sa Ginoo, di ba? Sino diba? sa Ginoo sa imong kinahanglan pangiyuwak, pangayo kani kanako. Ug ikaw pagatagaan. So, mo nang wala ta, kay nangayo ta. Ano to mga pagampo? Kay ato mga pagampo sayop atubangan sa Dios, no? usapod anong dito bago na itong mga pagampo sige so, na tagampo sige so, no dili mo punta sayo pa itong mga pagampo kinahanglan man dyan pero usahay mga gulingong ko sa Biblia ay naglingog-lingog tayo sa pulong sa Diyos Proverbs 28 verse number 9 so, Proverbs 28 verse number 9 itong tanawan rin sa atong ito ni Pakleon sabi sa iyo sa English sa English man yung Bible ya ito yung makasunod mo yung sa Biblia 700 page 709 5, 708 Proverbs Uh, page 708, no? Proverbs 28, verse number 9. So, ako nang basahon sa Bisaya, para makasinabo, makasabot na, masabta na to. Proverbs 28, verse number 9. Ingo ng Biblia, sa Bisaya pa, siya nga naglingiw sa iyang dorungan, di sa pagpaminaw sa balaod, bisa ng iyang pagampo mahim mahimong dulumtanan. so dere sa tuang English ng sa Biblia he that turneth away his ear from hearing the law even his prayer shall be abomination so, ng sa Biblia katu mga tao no nakabalo sa sugo sa Dios no so naglingug lingug lang dili gusto maminaw sa pagwali sa pulong o sa mga pagbadlong sa pulong sa Dios o sa mga instruction sa pulong sa Dios ng sa Biblia bisa na iyang pagampo no Dulumtanan sa Dios kung sabot Nagampo ka nga wakay wakay pa wakay pa wakay sanay Pa kay pagpakabana sa mga butang ayas sa Dios sa mga kasuguan sa Dios imong sigino. Makampo ka sa kuha mapagwa kani ampo ana man naglagot ko simong pagampo. Ang mga sakang bata ni badlungon kayo di ba? Unsa nang unsa ni kanang sugo gani nga mo sugo nya kali pangayo sa imo ha. Ikaw kana hanbu mga watak di ba? Singa na murang Dios di ba? Nasay gihat tagal kasuguan imong sigino naglingiw-lingiw lang ka bugol-bungol lang ka di ka gusto maminaw. Yung ka maminaw ko sa mga pangampo. So, you know, he that turneth his ear from hearing the law, even his prayer shall be abomination. So, this is Proverbs chapter one. Proverbs chapter one. This is Proverbs chapter one. So, Proverbs chapter one. Versikulo 24, hanggang 31. So, while nag-add to me rito sa Proverbs chapter 1, basa ako na ako dito sa inyo ha, ang Salmo 66. Ako, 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 ako rin ma-add to So, dito lang mo sa Proverbs chapter 1, versikulo 24. Pero sa Proverbs, ay, Salmo 66, versikulo 18, so, yun ang Biblia. Yun ang Biblia. Kung ako mo tagad o kadaotan, sunod, sulod sa akong kasing-kasing, -kasin, ang ginoo, dili, maminaw ka na ako. Pumasabot, so, kung magbuhat do gadaw ta no mutagad ko gusto ko magbuhat og daw ta mas ino ako mga ingo sa Ginoo ang Dios dili paminaw kanako so kung magpakasala ko sa Dios kung sa, sa Biblia dili ko paminawon sa Dios sa akong mga pagampo so kung sabi if i regard iniquity in my heart the lord will not hear me so in proverbs 15 verse number 8 mo Biblia the sacrifice of the wicked is abomination to the lord so, sabot ang mga hatay pa kanay hatag ba kasi mo, offering da sa inyong si Biblia. Naghatag pa kasi mong tithes sa offering da sa Diyos, no? Sa pang maghihatag ba pa siguro nakagihatag ng mga sakripisyo para sa Diyos, pero kung sa si Biblia, yung tanan da sa Diyos yung sakripisyo, no? Kung hindi mo ang gihatag ng sakripisyo, daugran na rin mo sa sabog. Ano? Hindi po naikalipay sa Diyos. Di ba? Hindi kung sino, hindi ka sa pagpakasala, so, hindi ka ka nanulis, yung mahatag kasi mong offering sa Diyos, nanulis ka. Hindi kung sino, Tapos wakarihatag, ganoon man. So pag tuon mo, dili nga ako kaya. Isa ni. Ipadayo na akong buluhaton kung wala na imong pagpanulis. So ingon sa Ginoo, why why kalipay ang Dios sa pagpakasala no? So yung sa Biblia, so makasala mi ron tao, pero ingon sa Ginoo, pangayo dai nagpasaylo sa Dios. Di ba? Ug kamot, nga magusab ta sa ato pag kinabuhi ngayon naman. Eh sakit-sakit po ang mga pagbadlong sa Dios. Kay dito sa Biblia sa Proverbs chapter 1, kung asa ta magipadto. Verse number 24, ingon ang Biblia diri Because I have called and ye refused and I have stretched out my hand and no man regarded. So kung no, nagtawag ko kanimo pero nibalibad ka. I have stretched out my hand and no man regarded. So nagpabot ko kanimo kung maduul ka. Pero wala dyan kayo pakabana muna sa Diyos. Diba? Proverbs 1 verse number 25 muna sa Biblia. But ye have set that not all my counsel and would none of my reproof. So kung no, wala din mo tagda akong mga panambagong na kanimo. Huwag hindi ka gusto sa kong mga pagsaway. Sige nyo, sige no, Hindi ka gusto saway yun. No? Gusto nang nyo mo. Pero ka na kadaigun. E pag makasala ka, hindi ka gusto masaway ka sa Diyos. So, sige sa no, Biblia. I also will laugh at your calamity. I will mock when your fear cometh. So, yung sige sa So no, kung maabot ng panahon, nga dili ka magbalingog-lingon ka so, sa mga panambagong. Mga panambagong. Huwag hindi ka gusto masaway ka na ako. So, sige sa nyo. Maabot niya ang mga panahon. Kaya di ka na ako. Nananaka sa kalisod. In your calamity. So, sige sa no, katawan taka I will laugh at your calamity I will mock when your fear comes so unang po pasabot na yung mga kakuyaw nga panghitabo sa mong kinabuhi na yung mga kahadlok nga hitabo sa mong kinabuhi kung sa gino kancawan taka pag ayo yung mga problema biya no yung tao magod magpaabot na karusa na problema bago mo tawag sa Diyos pero usahay dilita pa minawon sa Diyos yung naman eh kat panahon nga wapat na problema wala yun tanaminaw diya sa panambagon sa Diyos. Yung sa Biblia, I, I will laugh at your calamity. I will mock when your fear cometh. Be, be ayon na ayos sa adlong, na ka. Yung mutawag ka sa ko. When your fear cometh as desolation, and your distraction cometh as a whirlwind. So kumabot ang iyong pag, pagkaguba, yung sa Biblia, kasama sa usa kabagyo, yung sa Biblia, when distress and anguish cometh upon you, So na mga kabalaka, mga problema, nga niabot niya, kanyang mga sabi niya, then shall they call upon me? yung mo tawag na yung kakanako. Naglingog-lingog man ka. Yung sige no, But I will not answer. Ngunit sige no, dili ko mutubag sa imong mga pagampo. Ngunit sige no, they shall seek me early but they shall not find me. So mangita mo sa ko Pero ngunit sige no, di ko kunin mo makaplagan. For they, for that they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. Nga naman, dili ka mahadlok sa ko ah. Sabi paala ka na si mo. Kisa may kahadlukan mo. Pag mabot na mo yung kahadlukan, katawaan na ka sa adlong na nahadlok na ka. Sa adlong na nabalakan na kayo ngunit sige no, kay wakay pagpakabana sa ko So, yung sige, no. Oh, Di ta tubagon kung nagpakasala tayo. Sabi Biblia, they would none of my counsel to despise all my reproof. There shall they eat of the fruit of their own way and be filled with their own devices. Yung sabi Biblia, kauno ni mo yung mga pama imong sarili nga pamagi be filled with their own devices and they shall eat the fruit of their own way so kauno nimo ang bunga sa imong gitanom ingon sa Dios oh, no if you would none of my counsel no kung so, dili ka maminaw sa kong panambagon, ba dili ka maminaw sa kong mga pagsaway. So para sa mo, ikasilagan ni mo ang akong mga pagbadlo. Ngunit sa kino, maabot niyang panahon, nga maproblema ka, mabalaka ka, nakikang kahadlo ka, maabot sa mga kinabuhay. Ngunit sa kino, katawan, rapunta ka. So manimalos ang Diyos. Diba? Ngunit sa kino, mukaon ka sa imong sarili, kagitan nun. No? The fruit of your doing. Ngunit sa so So muna, ngunit sa kino, sa akin mga babag, no? sa atong mga pagkampo, ang atong pagpakasala. In Proverbs 1, verse number 33, ito na Biblia. So, nai mga... Ano saan eh? yung mga... Tama ko ng tao, no? Okay. Makainom doon ta sa gino. Pagpahinomduman ta niya. So, sa ibig sabihin sabi, ta, pahinomduman, makainom doon ta daan. So, yung nga, napunta, kita na na na. ba ako? So, wala exempted rin. Kining, kining kining mga pulong sa Diyos. Sa ako magwawali, nag... Nagbasa pa lang ko rin, na, naigo na po ko. ba? Bakit nga naman. Masa Biblia, ang pulong sa Diyos, hait. Kaya kita na lang, makasasala man dyan. So, maigo, yun na rin. No? Gawas Dios Diyos, kaya dito ka maigo. Okay, e, man. Perfecto man. So, di man tab. Sige so, sa Biblia, sa Proverbs 1, verse number 33, yung sa Biblia, But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely and shall be quiet, quiet from fear of evil. Sige so, sa Biblia, mga tao no? na maminaw ka na ko, no? Saan ito nakasala sila? Pero gusto sila maminaw ka na ko. Gusto sila mag-usap sila ginabuhi. O baguhan nilang pamaagi sila pag ginabuhi. Nga ka rin ka na ko. Sa sila nga safe, no? Upside ka maluwas. Nung sabi luwas. Apan si Bisan Kinsa nga nagapaminong hari ka na, kumupuyo nga luwas. Ug magmalinawon gikan sa kahadlok sa daotan. Sa bob sa mga problema nga maabot, na may nagbahad sa kanimo nga patayon ka sa no, apan mapuyo ka nga malinawon gyapon nga man kabalo ka kaya ka dipinsahan sa Dios. Sa sabi Biblia, kung maminaw ka nako sa Dios. In James 4 verse number 7 down to verse number 8. James Page 1257. 1257. So, mo ni mga, mga panambagon sa Dios para dunggo niya itong mga pagampo. Ang sa Biblia. James chapter 4 verse number 7 down to verse number 8. Page 1257. Ang sa Biblia. Submit yourselves therefore to God. Resist the devil and he will flee from you. Draw nigh to God and he will draw nigh to you. Sigun sa Biblia, paduol dia sa Dios, paduol ka sa Dios, magbuhi ka may tarong, himo man sana magkinabuhi ka mamainam puon, no? Magkinabuhi ka mabaobsanon. Kita man gud ako ako labi na ako. Ay na panahon jud ngon. Tukar jud nato ang. Lagi tay mga kita tara mo murag mga sarili ng mga kuan ba nagidala gud mga kuan ang murag nang nang defect kun kanang kuan kun nang factory defect kung sa kuan mari na ba. Kapirmente bisag sa ron away madaog ni mo karon pero pipila ka mo, mobalik na bot mo nang ingon sa biblia i sa ingon sa biblia ingon si Paul no i die daily so nakipag-away sa permit siyang unod nga naman kung siya walk in the spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh so sa imong godang imong unod supak na si imong pagkamatarong at pagkinaboy sa imong espiritu imong, imong im... ang atong unod man mapahitason kayo imong usahay asaway na ta sa Ginoo dia pa lang ta mangamat ngon di ba kundi so, unod na sa imong sa biblia draw nigh to God. Paduol sa Diyos. And He will draw nigh to you. Cleanse your hands, ye sinners. So, pag, yun sa pag, pag, pag limpyo, ikaw nga makasasala, ba? Diba? And purify your hearts, ye double-minded. So, yung sa Biblia, sa Matthew 5, versikulo 8, Matthew 5, versikulo 8, so yung sa Biblia, sa Matthew 5, versikulo sa ang Biblia sa Bisaya pa. Bulahan ang mga putli sa kasing-kasing kay sila makakita sa Dios. O so, sabot, katong tao no kanang kamot siya kanang wala siya daotang tang intensyon ba. Siya ang pagkinabuhi gud. Dili siya mukuan lamang sa uban, kinabuhi lang siya ng pure Putli ay kay pure blessed are pure in heart. For they shall see God. O so, sabot, gusto lang magkinabuhi nga limpyo at atubangan sa Dios ba. Ang ilang kasing-kasing mismo no. Kung so, wala daotang mga motibo, ang so, sabi ba. They shall see God. So, dul sila sa Diyos. Diba? Draw night to God. Padul sa Diyos. Kung sabi niya, 1 John 3, 21 to 22, kung basahin sa inyo, Beloved, if, you're, uh, if our heart condemns us not, then have we confidence toward God. And whatsoever we ask, bisag unsang atong ipangayo diya sa Diyos, no? Kung hinlo ang atong kasing-kasing, kung sabi niya, we receive of Him because we keep His commandments and do those things that are pleasing in His sight. Yung sabot, kung nikat nining kamot ka katuman sa mga kasuguan sa Dios so di di na mo makaluwas ha para ngon sa Ginoo sa imong pagkinabuhi sa kalibutan ginana mo pagtuman sa sugo sa Dios Nga naman. diha na katubag ang Dios sa imong sumalas sumala sa imong sa mga sugo no para ihatag na imong kinahanglan sa kalibutan sigon sa Biblia sa diha na katuman ka sa nining kamot ka tuman sa kasuguan sa Dios ang kinabuhi ka nga ma-please ma, ma, ma nimo ang Dios malipay nimo ang Dios sa imong pagkinabuhi sa Biblia ka no yung sa Biblia whatsoever we ask we receive of him because we keep his commandments. Wa kamalo ka mismo dayon sa mga nagkuwa ng lingon. Nakabalo ka juga sa Ginoo dayon, no? Kabalo juga nga kining akong pagampo. Kay nagginabuhi ko nga putdi dia sa Dios. O ginabuhi ko nga tarong dia sa Ginoo. Kabalo ko ang Ginoo maminaw sa kuha. Sigon sa Ginoo paglimpis sa imong pagpakasala. Kung sa Biblia, putli ang imong kasing-kasing. Siyempre, masipya at kita, Pero kung sa Ginoo, keep thy heart with all diligence for out of it for it out of it are the issues of life so no sabi bila, ang mga sala sa atong mga nabuhat sa kalibutan nagsugod na sa atong kasing-kasing mo -kasing. -kasing. O, sabi bila, ang pingi pag-ayo mo kasing-kasing di ba tenga naman na lidah, be careful with my heart no dili pud ingana pero sabi bila, ang pingi mo kasing-kasing ingana naman, usahay malingla kasi mo kasing-kasing mo gawas kung unsa mong buhaton ikan mo sa mong kasing-kasing. Tumunan -kasing. so, mo sa ang pingi mo kasing-kasing. Pag putli, para tumbagon sa ginato mga pagampo. Sige, magampo na ta. ato na yung itong mga pagtuon, no? Kaya mga unsa unsay mga babag sa mga ato mga pagampo, no? Isugo mo ginagawa sa mga pagampo, pero nalang yung mga panahon na hindi nga tumbagon tungod ano yung mga babag, no? So, ato na ipadayon sa sunod ng mga Merkules, no? So, yung sige, no? Ang babag una sa si mga pagampo, kay ibog ra nimo imong pagampo nimo kinanglan kadto ha kay nagsigi kag kinabuhi sa pagpakasala no dili mamino ang Dios imong panambagon kay di, ay sa mga pagampo kay di ka mamino sa mga panambagon so magampo ta